Maayong gabi mga igsoon ko. Ato na sa padayon ng atong suglanon kabahin kang Hob. Yung kaagi ni Hob. Karon na ato sa ikatulong nga yugto sa iyang mga kaagi. Sa Hob chapter 2 verse 1 hangtod 10. Ug gitaytulan kini si Hob, gisulayan na usab ni Satanas. Usa niya na kaadlaw sa dihang mga langitnong binuhat miadto usab sa Ginoo. Miadto usab si Satanas. Ang Ginoo miingon kang Satanas, diin ka man gikan. Mitubag si Satanas, nagsuroy-suroy sa kalibutan. Ug ang Ginoo miingon kang Satanas, nakamatikod ka ba sa akong sulugoon nga si Hob? Sa tibuok kalibutan walay sama kaniya kamatarong, ug wala gayoy ikasaway kaniya. Nagsimba siya kanako ug naglikay sa daotan. Gihangyo mo ako nga tugutan ka sa pagpaantos niya. Wala lamay kapasikaran apan na masinugtanon gihapon si Hob. Unya si Satanas mitubag sa Ginoo. Panit sa panit, walay dili ihatag sa tawo aron pagluwas sa iyang kinabuhi. Apan pamahantangig sakit ang iyang lawas ug balikason kagayod niya. Ug ang Ginoo miingon kang Satanas, itugyan ko siya kanimo apan ayaw lamang siya patiya. Busa mibiya si Satanas gikan sa presensya sa Ginoo ug gipaantos niya si Hob sa makalilisa nga hubag gikan sa lapalapa ngadto sa limpo. Unya milingkod si Hob diha sa mga abo ug mikuha og tipak sa kulon aron ikagi sa iyang mga samad. Unya giingnan siya sa iyang asawa, magpabilin ka pa bang matarong bisan niining tanan? Balikasa ang Dios ug kamatay. Apan giingnan ni Hob ang iyang asawa, ang imong sinultihan sama sa sinultihan sa mga baing buwang-buwang. Budawat ba lamang kita gikan sa Dios ug maayong butang, dili mga kadaot. Bisan pa niining tanan nagiantos ni Hob, wala siya makapasipala sa Dios. Mao kini ang suglanon sa ikatulong nga hugna sa suglanon ni Hob. No, sa ikaduhang higayon niya gisugo na po niya si Satanas nga suwayan usab kung unsa gid katakos si Hob sa iya. Apan niingon si Satanas nga kung tagaan siya sakit, siya ro dili gid kag balikason sa Ginoo. Dili gid ka balikason. Mo tong gitugutan si Satanas sa pagkanaog na usab kay para tagaan siya sakit. Sakit nga makalilisang ug makahadlok sa mga tawo. Nga grabing nuka gikan sa lapalapa hangtod sa alimpulo. Pero wala gyapon siya, giingnan siya siyang asawa nga sige gyapon kag ampo kaniya nga basking gitagaan na kaniya og sakit. Pero wala ning tuo si Hob. Dawat-dawat ba diay ta og kaayuhan, dili diay ta moangkon og sakit. Mo surrender, no, dili ta mo surrender, niingon si Hob. Kay ingon niya, ang imong sinultihan sama, budawat ba lamang kita gikan sa Dios ug maayong mga butang ug dili mga kadaot. Wala gyapon siya ning regret, wala gyapon siya ning na-discourage. Padayon gyapon siya sa pag-alagad. Masking tuod nga naa siya sakit nga makalilisang, luod nga sakit, pero wala siya nadismaya sa Ginoo. Iya gyapon gipadayon ang iyang padayon gyapon niya ang iyang giilan niya nga Ginoo nga Moses. Nga wala siya na ingon nga dili nako tama na, no? Iya gyapon gisamba ang Ginoo. Inana mga igsuon, no, kung naa man tay mga pagsulay, dili ta angay nga mo undang pagpangalagad. Nahanglan nga ato iampo nga Lord, ikaw pagihapon ang akong Ginoo hangtod sa kahangturan.
So diri na natako itong mga igsuon. Nindot ang suglanon ni Job ugma atong padayon ang iyang kaupat part 4 sa iyang mga kaupat nga mensahe, mga suglanon ni Job. Daghang kay salamat mga igsuon. Lord, salamat sa mga pulong bahin kang Job na mao kini ang makadasid kanamo ang iyang mga pulong, mao kini ang makalig-on sa among pagtuo diha kanimo. Salamat Lord. Hinaot mo ta Lord nga kining mga pulong imo kining shield for the blood of Jesus. Imo kini i-cover Ginoo. Na kini masaktan sa matan-aw ani ug sa maminaw ni ini. Masaktan sa tanan. Dili na amen. Ug dili na ko to mga igsuon, daghang kaayo gabi sa tanan. God bless.